Akong mama, kompleto na pamilya. Tapos akong papa, kompleto na po. Tapos, kami maningkamot lang mi. Wala naman may pamilya ko. Naa naman sila pamilya na buo. Akong papa man, naa na pud may asawa. Akong mama pud, kami maningkamot na lang mi para sa amoa. Kay wala naman, naa naman sila'y pamilya. Wala naman, naa naman sila'y pamilya. Sakit, maskin sakit man sa dugahan. Sakit man sa dugahan, wala na ko'y mama, papa. Wala na, wala. Sa tinuod man kay sa dughan, wala na ko'y pamilya. Maningkamot lang mi kay para maabot. Nagkamot na lang mi amoa. Kay wala naman gyud mi pamilya. Kay naa naman sila pamilya. Mao nga ampingan na lang nako akong mga manghod. Ampingan na lang nako. Maningkamot na lang ko kay para sa ila, ha? Bahala sakit sa dughan. Bahala na, basta maningkamot lang mi. Kay para sa ako ang manghod. Congrats na lang kay Papa. Naa na siya'y bana. Kung Papa man naa na po'y bana. Kami wala naman may pamilya. Sakit kay sa dughan, tanggapon na namo. Nga nasa pamilya, iskin sakit kay sa dugon. Sakit man. Nawala na may pamilya. Al, nawalay pamilya. Kamot na lang ko kay para sa ako ang mga manghod. Di na ko makaya kung masakit sa dugahan. Bang, congrats na lang na naa kay pamilya ba papi pamilya. Maningkamot na lang ko biskin wala na ko'y pamilya. Okay lang, makakaya man gihapon nako ni. Wala na ko'y pamilya. Bahala, wala na'y pamilya. Ang salamat na lang. Okay lang na. Wala'y pamilya, oy. Sige lang, makaya lang bitaw nako di. Ang amping lang niya, ang okay, wala na may pamilya. Maningkamot lang ko. Magtrabaho ko pagkatabo na ako. Wala naman ko'y pamilya. Okay lang wala'y pamilya. Maningkamot lang ko sa akong mga manghod. Kay para mahahom silang eskwela. Walang dupang congrats na lang. Na may pamilya na na po. Lipay na kaayo ko sa inyo, ha? Kay naa naman mo'y pamilya. Basta wala na ko'y pamilya. Nang congrats na lang. Sa inyo ana pamilya mo. Sakit mo kay sa dughana. Wa may pamilya. Ang tuso na lang. Pamilya.